suko. Ang mga utang ukang among kalapasan, intan papa sa ukaya hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang maluluwas, isapit kakaroon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluyan na ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay suko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Atong mga leaders sa mga nasod magpatalinghog unta sa mensahe sa nabanhawng Ginoo nga gisangyaw sa atong simbahan. Ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig padayon og tabang nato dinhi, punon unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalinaw ug ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa Ebanghelyo ug ang pagsunod sa nahasubay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug ang mga butang katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya, ug ang uban kanila mga Hodeo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga nga ginganlag mga taong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini
wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol sila mga tao aron pag-ingon. Nakadungog kami kaniya nga nagpasipala ka Moises ug sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadaguan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop sa Esteban ug gidala nila ngadto sa labawong hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Jesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibili ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawong hukmanan mituto kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe na nagtigom ug magtabi bato kanako, ang imong sulugoon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Silang akong mga magtatambag. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Gipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong gitubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himuang nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Kuhaagikan kanako ang dalan sa kabakakan ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinunan nga nanggikan nga sila ra. Hinoon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanus ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro sa akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung magsigi tagkaon, unya igumagkaon matogra sa may dangatan. Kaon ka pamahaw nya tog, humanasag kaon tog, humagkaon standby sa may dangatan. Hindi man mamutingog nangamatay na mo. Wa, ug di ka masakit, maabot yung panahon, wa na kay makaon, kay wa bang kay gibuhat. So kanay diyang pagkaon, dili ni siya maoy atong gitawag og katapusan sa atong purpose na inikatagbaw na sa atong kagutom na mana. Ang pagkaon di ay dunay tumong nganong mukaon ta tungod kay dunatay buhaton. Kami sa una dito sa bukid, mukaon, may digin mi mukaon anang humay basta padong mi ngadtos uma. Kay matud pa sa akong papa, napura ka dos-dos o napura ka hapak sumarik, mahilis lang dayon ang humay. Ngamong kanon ka na yung mais niya utan kay bugat og busog. Gikas buntag hangtod gyud alas 12 kasustiner siya, labi nagmangarga na di ka kaabot og 1 kilometro, hilis na hapdos na imong tiyan. Nang katog yung mais, labi na tong numero 12 nga lisod kayo hilison ana. Kay bawo mo no, nahibaw mo ana pasabot tiwasono na mo. Kay ako nahibaw ko ana, wa naman tiwasono naman eh. Kay karon ang kabaghuan bisag ngadtos bukid humay naman gyud.
Minus naman kayo ang gatanom og mais para galingon. Una, ang tumong di sa pagkaon aron makatrabaho ta. Maura sad ni ang Eucharistia. Si Kristo niingon siya, ako ang pagkaon, ako ang pan. Niya, magsigilan tagkao Ginoo. Iguman na kaon din sa Eucharistia, unsa may sunod. Ana, hilingi ay mong tupad, inaighuman ron ani, unsay sunod ni mong buhaton. Adto na sad ka sa kwan, adto na sad ka sa imong negosyo, ana, nya inignegosyo nimo, mamakak na sad ka dito sa presyo, ana, adto na sad ka sa imong mga panindot anang imong mga naong, ana, sig panindot sa naong, niya, namakak na kas imong naong, kaya di na tinuod ang imong buhok, di na tinuod ang imong pilok, di na tinuod ang imong kilay, ana, adto na sa kas imong silingan, kaya maglibak na sad mo, iapil pa ninyong pare, ana, linibakay. Nya sunod isang adlaw simba na sad, rosaryo na sad, ana, hindi humana sa misa, tuan na sad, balik na sa linibakay, iyaw-iyaw na sa mga anak, wala, pangusi, panglatos. Mo na atong buhaton di ay. Musangko tas wa nagihinungdan. Pariharata sa mga Pariseo o sa mga iskriba o sa mga pari panahon ni Kristo na siging adtos templo, siging ampo, niya ang resulta gipatay si Kristo. Mo na ingos Kristo, mga tao dire, nangita mo nako dili tungod kay nakasabot mo sa milagro nga sa akong pagpakaon ninyo sa 5 kapan, bisag 5,000 mo nangabusog yun mo. Wa mo kasabot sa milagro. Ilingiyay mong tupad ina. Kasabot ka ng milagro ha. Sige, pariharata. Wa sad. Muna kita kasagaran, Ginoo tagain taon mig pagkaon. Ginoo tagain taon pagkaon. Ginoo makapasar untas board exam. Inigsimba din kana gyud pasar sa board exam, pasar sa bar exam. Ana ra gyud ayuha ko sa akong sakit. Nya og maayo ganig lawas tagaay kog pagkaon, makalampos unta ang akong anak, ma-promote unta ako sa akong trabaho, di na unta ko daoton aning akong mga silingan, makaila unta sila nako nga ako di ay nagmahal nila kay wa man jud ko pansinan ning akong bana, adto naman mo pansin sa silingan. Mao ra kinay atong ampo, di ba? Unsa man day tinuod, unsa may meaning sa milagro ni Kristo, labi na gining santos nga Eucharistia. Sa una, ang gipakaon nila 5,000 katao. Pero karon ang gipakaon sa simbahan pinaagi nining kada misa billions of people. Nya unsa man tay mahitabo inig human atog kaon aning pan nga nahimong lawas ni Kristo, bino nga nahimong dugo ni Kristo, unsa man untay buluhaton, unsa man sa tuitubag nato sa Salmo. Wala ba sa kainom bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Unsa man ang walay ikapasangil? Nagpuyo sa kamatuoran, kay ang kamatuoran dili gina matuis. Inighuman din natog kaon dinhi isangyaw nato ang kinabuhi ni Kristo. Ug unsa may kinabuhi ni Kristo? Nagpuyo sa kamatuoran. Nya unsa may kamatuoran? Ang kabubuton sa Amahan. Kanindot unta manimba dinhi ang mga bana nya magpuyo na sila isip bana, kamatuoran sa pagkabana. Way ikasaway sa iyang pagkabana kay wa siya magpuyo nga murag ulitaw siging panguyab ug lain. Magpuyo sad ang asawa isip asawa,
kamatuoran, di ba? Dili murag mama nga magsigig yaw-yaw sig pangasaba sa bana. Sige, lingay mong tupad. Yung na nagpuyo kas kamatuoran o bakak. Okay. Ang pare, magpuyo sad nga pare, di makig-date sa madre. Makig-date lang basta adto sa katekesis, adto sa tudlo sa mga tao. Ang madre, magpuyo sad isip madre. Ana, ang dalaga, magpuyo isip dalaga, dili dalaga sa naong, unya minyog binuhatan. Ang ulitaw, magpuyo sad isip ulitaw, dili ulitaw ra sa status, unya daghan kayong gitirahan. Di ba? Unsama na, mo ba na gibuhat nato karon? Nangamatay na. Unya, ang sunod, diri sa unang pagbasa, si Esteban nagsangyaw sa kamatuoran mahitungod ni Kristo. Naglagot niya ang mga tao, labi na tong nagpatay sa Ginoo. Pero si Esteban misaksi sa maong kamatuoran, bisan pag atubangan nas kamatayon. Ang pasabot, mahimo sa detang liwat ni Kristo, mahimo sa tang saksi sa kamatuoran, mahimo sa tang pagkaon ngadtos uban. Ano bang gitawag bag Eucharistikanhong kinabuhi, mahimo sa tang Eucharistia, kanang kamao sa tang mupaagas og dugo, kamao sa tang moantos para sa atong mga isig katao. Kay kani manggong pag-antos o pagpakamatay, ang pagsaksis kinabuhi ni Kristo, mao ni ang pagkaon na gyud sa kalag. Kay duha man gud ni ka klase ang atong kagutom. Ang kagutom nga lawasnon ug ang kagutom nga espirituhanon. Nya kining atong pagsaksi sa kamatuoran sa Ginoo makahatag nig naning katagbawan sa kagutom nga espirituhanon. Sama ng tao nga gusto mo tamparos nimo, ana, unsa man na siya, dunay panginahanglan nga espirituhanon, kuwang na siya sa gugma. Nya unsaon man nimo pagpakaon niya og gugma, imo siyang tamparoson sad. Ang imong gihatag dili gugma, kasuko. Mo na ingos Kristo kung tamparoson kas pikas aping, unsa may ingon niya? Patamparos ang pikas aron maka-feel siya nga inig humanyag tamparos, moingon ra ang tao nga okay ra gyud, sakit-sakit lang. Ana. Yeah, this cannot change my love for you. Di makakita siya, hala, mao day ni gugma. Mga ginikanan, dili na mo magsigyaw-yaw sa inyong mga anak, bisag tapulan sila kaayo. Bisag mga kusog ay mo tubag-tubag, hugawan ra ba niya, bugo sa paeskwelahon, sige lagduwa, bright kayo ngadto sa computer game, pero bugo kayo sa mga leksyon, ayaw yaw-yawi, kay kanang klasihas bata, kuwang na sa giuhaw na sa gugma, mo nang nagpangita siya dito sa mga bisyo. Ano mga manuyupay, sigig suyop, kuwang mana sa paghigugma. Di ba? Kanang mga drug lord, sigig pamaligya ng mga drugas, aron lang yun makakwarta, kuwang manas gugma. Ila lang gisudlan og kwarta para nila kining akong panginahanglan nga wa ko kasabot, espirituhanong panginahanglan nga wa siya kasabot, ang iyang gisod ang kwarta, bisyo, drugas, sugal. Mao na. Kaya tatanawan ning magsigig simba dinhi. Nya labi na magsigi pag yung palit og slot. Tawa. Di na mo sugal oy. Di sad na magdrugas. Ngano man?
nakasinati maggugma, nakasinati man og kamatuuran. Kadaghan ako din kaila, kita din mismo, nakasinati tana nga ang mga bisyoso kay una, sa sige nagsimba, siging simba, undang gyud bisyo. Basta tinuod gyud nga musimba kay masinati man nimo ang gitawag og katagbawan. Sa una siging tungit, hantod na lang gyud buntag, siging madyong hantod buntag, pero sige nagsimba, may na gyud usik ra gyud nas panahon. May pagmagrosaryo niya matog, matag sayo ikabuntag, manilhig dayon, manglimpyo, atiman aning mga ana ba? Ana tagbaw na. Ay daghan kay mga hiniktan para igtatari, gipamaligya, wa na siya hiniktan. Gipangguba pang tangkal, gihimo pang garden ang iyang gibutangas mga manukan sa una. Ano ba? Wa din na mahitabo. Wa ba ang tingog ra ba? Kadaghan din nga sigig palit og slab niya. Wan agit sila maghimos ilang mga naandan nga mga bisyo sa una. Pero kanang mga siging pangita ng mga kalibutanon, giuhaw na. Nya kinsa may makapaambit nila ang mga liwat ni Kristo, liwat sa mga apostoles sama ni Esteban, andam muatubang sa kamatayon aron ipakita niya nga dili ang lawas mao'y importante kung dili ang kalag. Mag-unsa man kung ang imong lawas tagbaw kay pagkaon pero ang imong kalag nagkamang sa kaluya. Huyang kay siya. Dali kayong matintal, dali kayong makuha, luokod lang dayo siyawa, pinaagi aning mga kahilayan sa kalibutan. Wa yung kaanay katagbawan. Na siya atong isang yaw. Tanawa o diba? Daghan na kay taghalin sa atong slot. O daghan pa din paliton. Nabali di ay daghan pa kay tagpalitonon. Dili di daghaghalin. Ang atong SBF dag 18,826 pa atong halin. Nya napay 41,174. Ambot mahuman baka ni kahalin karon tuiga inyong paminaw human gani ano gutaong dili nya ang ato sang katong paras pista nilapas na tas pista pero lahoson tanig baligya kay nangutang pamta ato na halina na punta og 19,947 na apay 10,053 ka slots na tag 200 og naalay daghan nga wa nagutuma sa lawas, tagbaw na ilang kalag, niya sila na saan mo mahimong parihan ni Kristo, hurot dayon ng ato mga slots. Pero sige lang, padayon lang kita ani sa pagsangyaw, nga ang kamatuoran di ay nga kaning atong kwarta, dili gini para ato. Kung dili, iya ginis Ginoo, o ialagad nato sa simbahan o sa katawhan. O kung ato na nang masabtan, congratulations ninyong nakasabot. Wa gyoy nagsigig palit og slot nato dire nga wa mo testimonya nga malinaon og tagbaw na kaayo iyang kinabuhi. Hastagan inang nisugod pagpalit, mo pay pagsugod, mo ingon din lipay kay ko pader nga nakapalit. Doon na gyoy kalipay dili na tungod sa imong gipalit, tungod na sa imong gipalitan. Nga mao ang simbahan, nga mao ang lawas ni Kristo, nga mutagbaw nato kay siya man ang tinuod nga pan nga naghatag og espirituhanong katagbawan. Digi katapusan lingi sa imong tupad ing na apil batag pamaligya aning slot ina kay sige na mamugpalit apil tag pamaligya ana isang yaw sad ngadto sa inyong mga silingan pangimbitar. Dinhibitay ni anhin ako, ingon din siya to akos Canada pader, padong na kumuli, iniguli na ako dito, suruyon ko to tanan ako mga amigog, amiga, baligyaan ko tong slot, papaliton to na ako kada, anhagin ka diha mahimong liwat ni Kristo. Ana, dili lang ba nga, ikaw ra say palit-palit, pila ra masay mong mapalit o sa kaslat,
Ya, muadto ka sa imong mga silingan 20 ka buok. Basin na ay 5 ato makumbinser nimo. Di, unom na mo nga mopalit og tagsa ka slots. Nya, mangimbitar na sa tong unom. Naasay makumbinser nga mga 3. Di, pila na? Unom times 3. Tagutlo. 18 na mo kabuok. Ana na siya. Mao na siya gitawag og mystical relationship or mystical body of Christ. Sama sa akong tudlo sa tuo, mutabang sa tudlo nako sa tiil. Ang akong mata mutabang alang sa akong tibuok lawas. Nagtinabangay na ang tibuok mystical body of Christ. Mao na siya ay Eucharisticanhon nga kinabuhi. Nindog na ta. Mga igsoon, ang Dios Amahan lamang ang bugtong makatagbaw sa atong kagutom. Busa, mudangop kita kaniya og moingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw, alang sa pan sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga makaamgo kita nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing, dili matubag, pinaagi sa pagtinguha, sa kalibutanong kalampusan, o sa material nga kaharuhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay, diha sa sayop nga paagi, makakita sa hustong tumong sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makadawat og paghupay, og pagtagad, gikan kanila, nga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga si halangdong kifilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay, diha sa pagtuo, mahiusa kang Kristo diha sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka, Diyos, Amaha, langit no, ninggasan mo, mga masalay po, ang panubino, nga abot sa dinamasa kamo sa tao. Mga
Maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug mga halad. Himua kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matanon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayo, ako'y gipaabot, nga lain pa sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong agi paabot ko, ang ugma kong kabus ihatag ko karon. Sayaw itugot nga mahilayo ako sa hugo nagatuon nga ana ikaw sa altar. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ni ining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat gikan ining misa karon mao ang pagkahimo nga tuburan sa pan para sa kalag. Ato ning ipaambit pinaagi sa paghigugmaay o paghinatagay. So salamat sa nanghatag nato dinhi sa ilang grasya pinaagi sa pagpamalit og slots. Padayon patagpalit og slot sa atong SBF DAG, tag 500 pesos, ang atong DCHS tag 200 pesos. Napatay 41,174 ka slots nga available sa SBF DAG para ni sa atong kumbinto, ug naa pa say 10,053 ka slots sa DCHS nga atong palitonon tag 200 pesos para ni sa atong refund ani no sa atong gasto sa pista ug sa Holy Week. Ya ako sa mohangyoon sa pagpadayon og suporta sa akong kaning atong YouTube channel nga official na YouTube channel kay nanasay ni report nako nga katulogid siya na scam. Dugay siyang nakakita sa atong official nga mga account numbers kay dito siya nagsunod sa laing channel nga dili di ay to matinud-anon. No, na kining atong YouTube channel nga Padresiano Ubod mao gini ang inyong sundon to avoid na ma-scam nya mo. Nya kadto sang akong pahibalo nga naay Christian Life program sa atong mga Couples for Christ karong Sabado sa gabi anha diha sa atong FLA office para nis mga couples nya kadto sang libre nga screening sa mata, mga operahanan kanang di nakakita. Pagpa-screen mo dito sa atong mga medical people nga maghimog medical mission pagpangoperas mata, alas 7 buntag magsugod karong pitsa 21 Abril ato sa San Fernando Rey sa atong parokya dito. Kanya ang mopasar sa screening nga qualify sa pag-opera na ay bayron nun nga 3,500 pesos, very minimal amount.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.